Day. Ah, that's wrong turn. Bay, ay, wala mo dito sa Muni na itabo ron. Manirag mila nila mukha og balbakuwa. Ika, lipstick. Muni ang nahitabo. Ti Julie, unsa man ni Ti Julie, gihagisan man ni mukha ning baka nga hilaw pa. Ay, gadugo pa. Kadugo pang baka. Ginoo ko jabana sa riya oy. Kay magihimos mo kinabuhi. I make you a cannibal. Okay lang ko. Nasa Ti Julie kay murag ilang mo sige mo nang pula, Ti Julie. Hala. Murag giganahan na ikag ipaligo na si Munaw. Tang! Bisaya man lagi ka, day, gipahirapan na gyud mo sa kalisod, day. Pwede mo tangtang. Ato lang ning tabunan og kuan. Kung langga pareho gus kong bag langga. Kana kanang ito. Itanaw ko na ko, murag na ako'y kuan dito, toner. Ato lang ning tabunan og kaning Manaw na sa bag. itong Toner? toppings. Toners. Ano, Ano na ito'y sabon? Bay, diri, bay. Ayaw, ayaw lang. Ato ning tabunan. Adi, pati Julie case. So kalingaw na lang sa bata. I'm totally going to heaven. Haligoy to heaven. Jabana, porting lingawan, Jabana. I'm going to. O, dito, o, this, bye. Eh, tawa challenge, tawa challenge. Katawa challenge, katawa challenge. Di, way plastic eh. Katawa, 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 katawa. Tawa, katawa, katawa. Hoy, nauyog ng table. Nag-earthquake ang table, baby. My poor lips. Hey! This looks like blood and I'm a vampire. Looks like I'm a vampire and I drink blood. Like this one, ba? My goodness. I look like a zombie. Zombie apocalypse. Grabe ni lipstick ka sa numero mo. Kuan man gud ni. Kuan man gud ni katuwang Dili mapaw. mak. Uy, buka to akong gipinalit buk ba nawagtang lagi kaasaro na ko nabutang. Mura na ikarin sayo na nasa. Gipang sunburn. Unsa man tagikan ta naligog dagat, jay? Uy, arang-arang na Pinilitan. lang na oh. That's so red! Butangin na lang nagpao buwan. So red. It looks like it's very hot and sunburn. My mom's Wala suroy ra to siya. Ako yung princess. Wala. May record ra. Kani live na ba ni? Si Julie ang nag-live. Ito po yung bata na sinabi ko sa inyo na araw-araw po akong nagla-live na nagpakiusap po ako sa inyo na isubscribe si Jabana Saria, i-share at saka like at saka views. Yung batang makulit na Inglesera, You want siya to po eat ang me? tulay. Because I'm strawberry. Kung ano po kami nagkita sa ninang ko sa confirmation, no? Na si Ason Kanya. Kaya please tulungan natin to si Jabana Saria. Uy, kanya biya si Ate Irene. Si Julie. Oh. Thank you, thank you. Ah, ipadani ni Joy. Wala, nice. Eh, ikaw na nimo. Thank you, Joy. Ito, daghan kayong salamat. Wow. Wala kay pangrampa si Julie. Saan kaluoy. Now you have new clothes. Daghan kayong salamat, Joy. Ah, dara, oh wow. Saan ni mura ko ani kaslon? Wala, nice si Julie. Blazer na pangsapaw ba, pangsapaw. Sakto kay ni nga mga tumig siraw. Kanus ata mga tug siraw. Saan ni sayal? Aw. Na uy na. Napaganitago tan-awa. Okay, Joy. Thank you, thank you. Daghan kayong salamat sa imong gipada nga blouse, no, nga si Joy Paran. Daghan kayong salamat, Joy. Thank you, thank you, thank you. Oh my God, you didn't remove yours. Be, I will remove it. I removed Give me. it because of the lip tint. Gool kay si Jabana kay ang lipstick wa makuha. Dai, you have Carabao skin dye. Kay it very hard to remove dye. Tabi ka na ba tabi? Mama, I wanna wash my face. Oh, wash your face, go. Ma. Come here, come here. Naay kuan dito na isabon dia pero di ano kay kuan ra ba. Ayaw, ayaw siya pasabuna. Ayaw lang, ubig lang. So, mo na ni resulta sa atong lipstick challenge. May umuha na bagay ang imong. Kasi ko gamay, Julia, mo hikap ra ko. Nindot Puwa gani lang di puwa. Para mapantay siya. Mapantay. Oh, kuha na ibutang. Butang lang sa akong tudlo kay. Di ang kini ba kuha eh. Ano, okay. Babaw ra. Dili sa pikas kilay. Naa mo sa pulbo sa diri. Julia mo ra ba. Di kung kamao pa ko mo English. Bisan mo makadaog. Yari ra ko bay. Dili ra ko mo kuha sa pala. Thank you. Ambi to kato akong kuan bi katong puwa. Ambi bi. Ambi sa kadiyot. Dili na Dugay man ni makuha ning imo. Kay kuha ni ba kanang katong Wala na ikuan diha. Kari lang ako wa kay para Sa pagkabutang ba yun eh? Ha? Unsa man ako di ay? Unsa bi? Na, nabuang na. Lisod yung way sa amin no. para sa amin. Ano wapom ni Na, makuha. patay na ron. Daghan pa lagi kay nito. Ah. As ang diri ba na ipuha. Kilay. Nga mo gud sa kilay gikuan ni Zabana, piti gid ni Zabana. Sa kilay gid Pero gitunog. na dali kay ka nakaangay. Awa Julie mo ra ni sa. Oh, customer. Saan ko no? Customer daw. Si Julie, customer. Nawagtan ko problema dyan na ro lawa. Oy, problema is life nga naunsa naman ko ani oy. Kuya Ate Julie, wala jud tawo nga walay problema. Lain-lain jud tag mga lakaw sa kinabuhi no, lain-lain tag mga estado sa kinabuhi atong mga unsay atong mga katayuan sa kinabuhi ba lahi-lahi gyud, lahi-lahi sa tag pagsulay. Ito na result sa spelling challenge. Mo na resulta. Mao na yung resulta. May ka karon kay wa kay gitudloag module kami ani. Oy, na ako gitudlag mo Julie. Ay yate, maestra pud karon. Akong apo, ako yan. Igabot. Imong giansiran. Oh. Nanak ko giansiran. Ansire kay ako di ko mao. Lisod na karon ako yung naeskulahan sa una kato yung libro nga si training la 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 ing taon ng Monica ko. Nya kato si training nga ga kuan taon ga kapandong og dahon sa biga. Nya pagka grade 3 mao ra gito. Jose Rizal, I am born Laguna Calamba. I was born in Laguna Calamba mao dito. Bukuas sad ako sa una gyud tinuod eh. Sus, Ginoo ko. Uy, Ate Julie, wala jud bugo nga pagkatao tapulan magtuon dagan. Mag-spelling. 1 up to 20, may lagkakuhag dos. Dinagaban pas lapis ang tupad niya, di magpasunod. Piskot sa nagisunod, wrong, labaw pa sa wrong. Ginoo ko sa Jabana, ang akong kilay magitira. Dong, maniho lang diya kaon dong ha. Taon, busy. Busy kami diri sa amuhang spelling challenge dong. Maintag diri ka kay imo kong natudluan. Nawa na gyud ang ako. Tabunan ra. Oh, napapuha na imo de. Pantay na de. Wa na naunsa Dili na. mo, mura man sad ka kanang mupaso kag para kuan, Miss Gay. Wa di batasan. Pasok Miss Gay. Ang imo diha namula gihapon. Ah, di ma mahurat na gini ron. Kay, Wala, ano siya? okay na, okay na. Para tabon-tabon man ni siya. Grabe na piti na nato. Okay na. Mura na tag gihulbot ang expansion. Na kay pangkilay Wala diha. na. Sa may Ang tunog. kilay na apil og kuan tabon. Nindot lagi na inyong Ako gigamit kilay. sa inyong naong sana siya. Kuan? Foundation na siya. Kani oh. Unsa na siya patan-aw ko. Nana sa kuan Watsons. Nya ako sa pulutan na di si kuan. Diyan man na imo. Sa long way. Asa na. Salon re. Asa Sa na. long way. Asa na. Mia. Sa Taiwan. Nis. Ay, Taiwan mat, nis. Ay, ang gid ay ni. 15 pesos na na. Mat. Eh siya bis. Nindot no? Am I still red? Ah, na, or no more. Just a little bit. Yeah, just a little bit like someone slap you. So what is our challenge for today? And that's also, we go home now. That's all our moment for today. Ay, Diyos ko na po siya bagong challenge. Jesus. Yeah, we're going home. We're going home. Okay, because it looks like it's going to rain. Why it only Asa man day dapit inyo? Nagkuan ra mo? Sa Linaw. Ay, dapit. sakyan na lang na sila, be. Asa ang dapit? Sa dito pa dong Tabunok. Asa na? Dito, agi may dito? Oo. Ulig lapu-lapu? Oh. Dili lapu-lapu naragod Di na. miyagi sa SNR. Linaw Ah, dili linaw ra ila. Pagabot pa dong is RPR. Ah, di. Layo pang is RP. Layo pa kay to. Sakyan na lang na sila para di na Ah, sila dili na. magkuan og taxi. Naguba man gud ang mga agianan, di ni ka agaw sa mga kuan. Inya kay pila may bayro nun ako. Eh, pila. Ako rin bayad bay. Ako rin Dili bayad. ra ko kalkyo. Ay, kay Suldo ba? Wa pa pero naapay gamay ka Luis Ginoo. Mukuy ka ng ati ka. Ah, Ate Julie, kano sa magta atong hatag atong bata pat kanang kuan. Ikaw, Balik ma'am, ang gatas. moadto ko karon kay mo dara ko ang ako sandadon sa kuha dito lang ko galing bukas. We're going home. Kay bukas ko amang koy kakuan pero muhatag ka, ibidyuhan ka nako na ikaw. Oh, di ko mo ay lang di. Muhatag. Iyo lang gyud ni. Di ay pasalamat man sad. Di man ako naman ipakita nila nga pag matuod nga ikay ni Donon. Para sa gatas dili man ako i-post. Oo, ta lang video-video. O dili ba ako ra ipakita nga ikaw mismo ang nihatag og palit og gatas. Ana ra gud ako ra video. Nya human ako ra ipakita dito inighatag. Ako inon dai mao ni siya ni Ah, okay. ni sponsor og gatas. Vivian Lisandra Kani Del si Mar, shout Kuan, ana. out. Thank you. Ah, kami ah. You wanna come? Thank you to Ate Naikab Kab. Say thank you and thank you for making me ugly. Oh my God. It looks like you peel your skin off. Mura ko nagnamanit ko, nag skin off ko no. Mo na siyang meaning skin off yung your skin going up Nindot and kay down. mga lipstick kay natag ni Mama Ason. Thank you so much. Please like and subscribe. Jabana, come here. Oo, mo, dyan Please ako like, gigamit don't mo. forget to like, Thank you. and share, subscribe. Mura lang siya Jabana Saya, the very gorgeous. Oh, say bye bye, gorgeous. Bye, goggies! Say bye, gorgeous.